street dwellers sa Dakbayan sa Sugbo dili na tugutan nga makatuog sa dalan. Inay tagaan na sila og mas luwas nga katulgan sa SRP shelter. Ani ang report. Sub-sub ang pagpanghipos karon sa Cebu City Government sa mga taong nangatulog sa asiras matag gabi. Sagad kanila diha na nanginabuhi sa daplin sa karsada ug diha na usab mamahuay. Apan tinguha karon sa gamhanan sa Sugbo nga mahawanan ang mga asiras ug mga karsada. Ug aron masiguro ang seguridad sa mga tao nga matulog sa asiras. Subay nini adunay mga sakyanan aron mohakot sa street dwellers matag gabi padung sa shelter diha sa SRP. Dugang ni Dr. Esther Cuncha ang OIC sa DSWS nga sa buntag may mga sakyanan usab nga mohakot sa street dwellers pabalik sa ilang dapit. Bukas usab ang shelter sa mga watchers sa ospital nga way katulgan. Kung ang ilang problema is tulugan lang, naatay tulugan ika-offer. So dili sila matulog sa streets. Di lang sila sa dan. And we already have mga regular nga inigabot sa bus, usakay na sila dito, but very few. And hopefully, ang uban makasabot sad. Midugang si Concha nga adunay special shelter sa mga batang badlungon nga mariskyo. Dili sa second chance kung dili sa community scout, sila ipahimutang din adunay mga intervention nga himuon. Kana mga neglected sa ilang pamilya, nga sila kapuy-an, but interesado sila mo eskwela, mo na siya itabangan sa gobyerno. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.